buntag. Kini nga adlaw guys, Miyerkules. Akong duty sa barangay kauban sa akong mga kaubang sekretary, si Ma'am Nimpa Tanod, si Ma'am Jer karon pagkakaron wa siya mo duty guys kay not feeling well. So kami lang dire si Ma'am Nimpa. Ang tinuod guys, sakit kay akong ulo o ang akong ngipon. Itungha lang ko kay wa may mataw sa barangay. Sighilot lang nako ang gibati guys. Namang ko'y dala nga uwel. Ako lang imasad ang ako ang puno abdunggan nga ripadong sa ako ang suwang. Kay ni aksyon magunit kahubag. Mao ni nga ako jud siyang imasad parang ang dugoan nimo mabahin na ba makatag. Kay aran sakita guys, nalipay lamang pug ko nga mga tao to ang isuod sa opisina kay man sila kanang sayuno ni sila, ako ra diris gawas pero kasakit ang ngipon guys, dili jud ko ka halos ka agwanta. Makamao man po ko mo massage guys. Ako na lang gi-massage ang ako ang kilid sa kinahong panga. Kilid punga sa kong dunggan na madiri ubang. Ako lang gihapasan og oil guys. Magdadamang kog oil ani og mulakaw. Gisagulan og herbal. Di magwantang kasakit guys. Ako nila mang gimao-mao pag massage. Kay naka-eskwela man pug ko og kanang hilot. Mo na nga tistingan na massage guys parang mawala. Okay, nanangin ka sila kapitan niya sisyonan pang puno. Bos, ano sila dito? No, brown. Sila magulang sa kampo. Ay nagkuhan ko ng wallet. Apa ba niya? Wa pamanggid mawa ang kasakit guys. Ako na lang gigamit ag reflex. Nakaiba ko kung asa ang sakit sa ngipon, pistiliton. Akong gipislit aga ako ang mga kumagko guys. Ana man dia ang ngipon. Kung say sakit sa ngipon ana diani sa ning kumagko ibabaw. Ato ning kalingawan og kanang piso nga asa tong sakit kaadyo mao ni si Jay kanunayan og piso para mo response ang mga ugat mo koneksyon sa ato ang ngipon aron mudaloy ang iyang dugo. Walay laing nabuhat guys. Ingon na lang ani kay
parang dili ko kalakaw, nara ko sa lingkuranan. Nara ko sa pwesto guys, kay basig kinahanglan ko nila masangpit pa na sila. Ana guys nga kilid sa ibabaw sa kuko. Ana di ang pisuliton para sa sakit sa lagos, ngipon. Ana ra nato kuha ang tambal ana sa reflex. Wa pa mawa ang labad sa kong ulo guys. Ako na lang gi-massage kung asa dapit ang angay buhaton. Hilot na lang na ako ang ulo og ingon man ang ibabaw sa kilay guys. Ano lang gi-massage kay aron mawa ang sakit sa akong ulo. Wa ko lang masampit guys, ako ra man pud aring gawas. Sila si Ma'am Nim te sa sud. Mo na lang gibuhat ani guys, hantod nga gipamiso na ako ang ulo. Parang mo takom ang matod pa nila guys kung masakit atong ulo, niliki ko na ng atong ani, niliki ko na atong bagol-bagol diya mo nang i-massage parang maulian mo na itudlo nila namo guys. I mean ikang guys dili kay niliki teo pa nang muliki. Oy, daghan. Oh. Isa ni tambawa ni na baak ni Primero Agsog. Diya. Mako. Hindi ka diabetic. Ha? Nani na wala din. Pero yung ubag wa? Wa. Maulian raman to yan. Kay nanguha lagi taklo kay Ag ako ang labad jam mo. wala yung massage. Diya ag ahong ipon ani Connection man na. Lingkod ng Inday. Nailan ko. May husay di pedila. Yung ako ra ka nang gamot mo. Namuna ka din. Massage din ni Rosa. Kuan nang di ko nagipali. Mao kay giingon man ini Inday nga gihuaman. Nang sa ibang lista ba ka dali na bantay. Gibaligi ang gusto mo sila kari. Agya din yung mga gusto. Kok man kalita. Bumili kang Inday nga kang karungan dyan awak. Naudto na lang guys. So pamahuman ang amuang agahusay. Kutasan ako ani guys. So snack. Mao nga mupauli na mi guys. Kay gutom na kayo. A few moments later. Sa akong pagpauli guys, pag humano yung paniod to, ibalik ko sa barangay, mana na akong nakita diri oh. Kalingog sayaw ang amo ang secretary. Sa iyang TikTok ni guys, tanawara kusog kay ni kay Kiay oh. Wailaing lingaw ni guys. Wa man mi kauban ron de kalingaw lang mi kiay ani. Kini si Nimpa guys, doon na ni siya kanang YouTube channel Nimpa Sid. Paliw guys, i-subscribe kini amo ang amiga nga si Ma'am Nim.
Dako kay ang tinguha nga makapasa rin taon po ni siya sa iyahang YouTube channel. Wala gilayang lingaw. More na hunahunaan. Paningkamot in taon po siyang TikTok. Kalay ko katawa ni guys. Dili man gugumusayaw si Jara. Nagpasalamat lang pod ko guys nga nawa na de ang sakit sa akong Gumikan sa ngipon. kong pagmasas nawa Kalian lang ko sa ako Ginoo ang nga balatian. Gumikan inubanan sad guys sa pagampo nga ako kaluyan in town. Kaya wadyo ko mogamit og tambal guys. Og maora ni ako nga i-share ninyo karong adlaw guys. Ang akong experience rong buntaga sa ako ang pag-duty sa barangay. Bye-bye!